Amen. Amahan naman na sa langit, pagkabalaan ng ngalan, bukod ka ng pinagarian, matuhan kung bukod benisyo kami sa langit, at lagi kami karunadaw sa mas pagkatadaw, kasi doon sa mas sumasla, sa mas pagpasahin sa mga pusalakan mo, hindi kami pagkatulan sa mga panulay na nawagan sa mga sa kalautan. Kaya mong ginarian, gawa mong ginaya, antot sa kahangturan. Diyan nyo ang ika-5 pulong. Ika-5 pulong, 1:19, versikulo 28 hanggang 29. Kung ini si Jesus nasayod ang tanan ng pala, kung aron pagtuman sa kasulatan, iingon, ginuhaw ako. Sudunga pag-usap, kalaw ng Kristohano, ang imong Ginoo nga nagbitay sa cross. Ang mga nabisi ng mga tiil o kamot, ang nagbunog nga pamukban, nga lawas, o ang mga nagpangkurog nga kaugatan. Ang naughan sa dugo nga ata, ang nagpurong-purong nga pinukod, tuwang pag-antos nga sa lain makapasakit sa matangkis na kamatayon. Apan sa Ginoo nakapatuwa, ginuhaw ako. Ginoo, dili ba ikaw mauman ang tuburan sa tubig, naghatag sa kinabuhi? Ginoo, wala ka ba musaad sa paghatag ng tubig na dili na gayon tuhawon ang tao? Ginoo, unsa mang matanga sa uhaw, imong buot ipasabot. Ginoo, diha sa krus ikaw minimod. Ginuhaw ako. Ginoo, among makita mataliwala sa imong kasakit. Ginuhaw gayon ikaw. Apan dili lamang sa tubig nga makapatangkaw sa lawas, kundi ginuhaw ikaw sa mga tao nga makapahiulit sa kahimtang sa usa ka kalibutan nga nahugsan sa tuburan sa iyang kinabuhi. Usa ka kalibutan nga nagkagunog, pinaagi sa pagkawagtang sa mga biling o diwa. Usa ka kalibutan nga nagkabungkag tungod sa hilo sa mga ginabilin na drogas. Usa ka kalibutan nga nagkaulpo tungod sa mga armas. Usa ka kalibutan nga nagkawatan sa paglaom tungod sa kadamo, kahakog, kasina. Ginuhaw ikaw ang mga tao nga mudamog pag-usap sa minugdan sa iyang kaluwasan. Ginoo, diha sa krus ikaw minimod. Ginuhaw ako. Ginoo, sa iyong pagsulti niini, imong ipasabot ng kauhaw sa tao. Kauhaw nga anaa sa mga mata sa tanang tao sa tanang kaliwatan. Kauhaw nga anaa sa mga dagway sa mga bata o mga tigulang. Kauhaw nga anaa sa mga inahan o mga babae nga nahihugma. Sa mga pulis o mga trabahante. Sa mga mag-uuma o mga mangingisda. Sa mga kriminal o rebelde. Sa tanan. Kauhaw nga dili matagbaw. Kay kauhaw man ini sa katapusang kalipay, nga mao ang kalipay nga walay katapusan. Ginoo, diha sa krus, ikaw minimod. Ginuhaw ako. Dili usab sa dalan sa krus sa among pagsagab sa kinabuhi. Gitungkod kami o kauhaw. Tungod niini ko kauhaw, ginahimo ang mga gubat. Tungod niini ko kauhaw, mga tao nagkakahalay o nagkadinungtanay. Nagkapinagyanay o nagkahinagalaan. Nagsulat, nag-awit, naghilak, nagmahal. Ang tanang buhat sa tao, bisan ang sala, usa kauhaw sa Dios. Kining kauhaw nga anaa sa tanang kabuhatan, mao ang kauhaw alang sa gugma sa Dios. Apan, ang nakaapan lamang, mao na ang tao nagpangita sa Dios. Ang katagbawan sa iyang kauhaw, dinha sa mga dapit, dili siya makitaan. Dinha sa mga butang at dili mahusiya. Ginoo, diha sa krus, ikaw minimod. Ginuhaw ako. O ako sa makaimulbad sa samista. Ingon, nga nangantoy ang lagsaw sa mabugnaw sa paan. Nangantoy ako kanimo, O Diyos. Ginuhaw ako kanimo, O buhay Diyos. Nanus aba ako madool, O basimba kanimo. Naglilak ako kada adlaw, O gabi. O mga luha ko, mauray ako kalangon.
bahin. Ibayo mo ang akong mga kamot nga na kanimo sa pag-angko. Sama sa naglamang yuka, iuhaw kanimo ang kalag ko. Sa mga pulong isa na gustin, ang akong kalag iuhaw sa Diyos, o dili kini mahimutang hangtod iyang ikaplagan ang iyang kauhaw. Ginoo, diha sa krus, ikaw mo, giuhaw ako. Ginoo, isa ikaw manamo, pinaagi sa iyong pagsulti sa babae sa may akabay sa Samaria. Ako inom sa tubig na ako ihatag kaniya, dili kayo umawag. Kaya tubig na ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya, mausa kaputuran, na muhatag ang buhing tubig kung pinabuhing walay katapusan. Kung dito sa templo, sa may sapa sa Siloe, ikaw ang iproklamar. Ang iuhaw, kinahanglan mo, alinganako, ang kulilong, sumala sa iyong sa kasulatan. Dito sa kasing-kasing niya, namutuho ka na ko, na ang dalaylay ang mga sapa sa tubig na naghatag o pinabuhi. Ginoo, diha sa krus, ikaw ang Ginoo. Iuhaw ako. Oy, Kristiyanos, kung naguna pa ka nila, kining maong tubig ang itanyag sa Ginoo, nakatagaw ka na unta sa iyang kauhaw, apan gusto kayo mo itulol. Sama ka ba sa mga tao dito sa Kalbaryo? Dito, may isa kapanaksan yung puno sa supa, o nagtulog sila ispongha sa supa o ibutang sa usa kasanga sa isoko, o isa gato sa iyang baba. Uwang supa, nakapasabot hilong sa iyang pamatos. Itis matakbo ang iyang kauhaw, isa mo hilong o kaguba ang iyang kauhaw. Ginoo, diha sa krus, ikaw ang Ginoo. Iuhaw ako. Ginoo, karon diha, ini sa among kaliwala, nagpadayon kami, nagpadayon ikaw sa imong kauhaw. Sa imong kauhaw, ang mga tao, nakakahinuhin sa kalintang, sa usa ka kalibutan, na nahuksan sa tuburan sa iyang pinabuhi. Apan, kung sa may among gitanyag kanimo, kung sa may among gipainom kanimo, ang among mga kasalanan o kadaunan, ang among mga gago o pagkaalunikon, ang mga pagkadaho o kasina, ang among mga pag-away o paggumot, ang among pagkabilin at tinuthalon. Ginoo, tabangi kami, kay itis among ihupay ang imong mga pag-antos, itis among itanggaw ang imong kauhaw, among Panginoon na bilansan pag-usabang imong lawas diha sa krus. Ginoo, tabangi kami, pagtubag o pagtakaw sa imong hangin, iuhaw ako. Kamalan. Padayon ang atong pagkalandong kay tungkol sa minuto sa basahon ni Hope ay tungkol sa pagtanghaga sa pagtantos sa tao. Kung ining tumura, atong tanawan ang pangunang sa tulong hugala ni Hope. Sa buong pagkasulti, ilang itulog na ang pagtantos bunga sa sala. Kung siya amay na awan ni Hope tungkol sa iyang higo o pagtago sa sala. Kung mao sa ilipas, ating malitado, nagkanayon. Nakita ka ba kung taon walay sala kalaglagon? Sunod na si Bildan, ang sultado na kanayon na ang mga masasala, mga bakay kayon sama at nakaroon din mabuhin kung walay tubig. Kung nabaw pa si Zopor, ang naamat tinado, nga nagsugilon, na tungkol sa iyang mga sala, si Hope na may pangatagan o namaw pa na sino. Mauwi ang panguna-una sa mga tao mula o pagkabalatong maayo sa Diyos. Sumalan nila, kulay hulong ang kasakit sa dautan. Ang kahayang sa dautan palulong. Ang kalaugan sa mga dautan, maupo lang. Silipas, ginawag ang Hope sa pag-uli sa Diyos, kung kakisabot kaniya, ay hindi lamang pag-ihang mubali sa kanyang maayong kapalaran. Si Bildan nagsulit ang Hope na langay siya ang nakaha sa Diyos. Tapos milot gayon. O si Zumor, nagsulit ang Hope. Makawa ang panataw sa mga dautan. Sa ilang pag-ikyas, mawala sila sa amiranan. Ang kamatayon o ay ilang ginauman. Apat, ngayong usap silang tanan. Ginoo, usahay ang sala magdala o kasakitan. Usahay ang sala pagkasimutan, pinaagi ang mga pangalos. Apat, pilit kinilaraw sa Diyos. Ang
hanggang sa basahon ko, nagsumunod ng daan, nagitumunan sa Diyos ang mga pagkatos siyo, dilig isip-silon sa iyang kasalanan. Kay tao man siya, mga karo. Apan isip pinong hinaan sa pagsalit sa Diyos ang Lord. Daan ang kapasdahan ng Diyos ng Satanas, na bisan maliwanag sa iyang mga pagkatos, siyo magpadayon na nakikinamin sa Diyos. Thank you for watching.